makita guys ang matinaw ang langit guys. Linaw kaadyo. Sigurado ko guys nga init jud karong adlaw. O akong nakita guys kanang akong labasiro nga gikan sa pikas Stabuk guys. Dito sa grupo sa mga mananagat guys, dito sila. O mo ni atong makita guys. Tungod kay nagkagubot sila atong dapita. Isda dito ilang gikagubtan. Ato makita guys. Dito lagi kaayo ni panagpo guys kung mao di ato ang ikalingaw og laod kay dagko kay puhunan og di ta kakuha guys. Wa na tay balik. Dunggo na si Alex guys. Doon mo si Alex Si Bert man ditong ni Dunggo. Nagbuwag-buwag na may ani guys, nang ulan na akong labasero, samtang kami usab ni ulan na sa mong panimalay. Wala na ako kuha og kamera ang kuha nila ni Bert guys kay ako naman tatong gi kamerahan wa day maon, so wag gid maapil karong buntaga ang ilang mga kuha. Layo-layo pa puta mo ang panimalay guys. Igo-igo por lakon. Kay tungod lagi kahuna sa dagat adto man dito sa baba sa may suba. Adto pangutang among sakayan. So ija-ija na mi panguli ani guys. Akong gi-videohan ang mga lumot guys kung doon na ba'y mga isda nga ni puyo. Abti po ng mga isda guys kay makuan man sa among kisaw managan food. Ngunang dili kay ko ka video nila. Pero daghan yung isda nga magdagan-dagan aning sapa guys. Ngunit trabaho og mga mananagat guys, buntag ug buntag ug udto pas og kahon. Tiger! Ibili na mo among sakayan atong baba sa may suba. Samtang kami na mauli guys. Ganinaw na ko ang mga lumot guys. Di lagi makita ang mga isda. Kay natugaw man nanagan ang mga isda guys. Pero nadyo isda ani magdagan-dagan aning ilawom sa lumot. Dili man kailawom ning maong suba. Yukoy-ukoy na ko guys.
dili kay mga isda ako supod managan, dili masapan sa kamera guys. Mo ni sitwasyon sa amo ang suba karon daghang kay lumot. Muro na naman hinuon ni o ganang fish pa no. Turas layo jud ang isda guys, magpalayo jud, antik ka adyo. Dili jud magpasapon sa kamera oh. So guys, marjo lingaw na ko karong buntaga guys. So thank you sa inyong pagtan-aw. O ako mo yun guys. Bye bye.